So karon dili ta maglangan no kay naay ato ang nabot nga igsuon, usa ka Catholic faith defender nga si Brad Silbert Dunduyano, aktibo og maantigo. Brad, daghang salamat Brad no sa imong pag-control, pag-host ani nga atong programa. Isip bag-ong host. Mayong hapon sa atong technician, sa atong station manager, sa tanang mga radyoman sa Arimen Dipolog. Mga kauban nako diri, si Nanay, si mga Brad nako diri. Mayong hapon og kaninyong mga listeners ug asa mo dapit. Mayong hapon kaninyong tanan. Mateo 5:17 gahisgot og si Kristo wala mo ari aron pagguba sa balaod ni Moises. Niyanhi siya aron sa pagtuman, paghatag sa husto nga kahulugan, no? Muragi magnify niya pag-ayo ang sugo ni Moises. Ato lang timan-an nga ang sugo dili man nagsama o kanabang description o na ay ceremonial, juridical o moral o moral or divine. Kanang balaod nga moral or divine samaan nang dili magpatunog laing Dios, kumo na siya nga balaod nga bisan pagbag-ong tugon ang mga authority sa simbahan dili modero usubana. So para sa nang ayaw pagbatunog laing Dios kawas kanako. Dayon kana pong ayaw pangawat, no? Ayaw panapaw. Kumo na mga moral nga bisan bag-ong tugon ang mga authority sa simbahan nga gitagaan og gahom anang binding and loosing dili pod moder og papas o usub ana. Pero ang mga balaod nga duna siya ceremonial essence kana pwede na ma-apply ng binding and loosing authority sa mga authorities sama anang adlong igpapahulay. Ang moral sa adlong igpapahulay nga sa usa ka semana na gyud worship o pwede na tawgon og mao man yun na statement sa Decalogue kanang 7th day after 6 days works mao na moral. Ang pag-specify kung ikapito ka adlaw semana ba nag unang adlaw semana ba nag ikatulo ba nang adlaw semana, that is kanang gitawag natog ceremonial. So mao na sa pagtuong Katoliko ang Sabat o adlaw igpapahulay double essence, no? One is moral nga sa usa ka semana na gyud worship. Pwede na tawgon gyud og 7th day after 6 days works, dili necessarily nga 7th day of the week. No? Kay ang sugo klaro nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Now sa ubang hubad sa maatong akong higalay yang gikutlo tong paraphrasing nga giklaro niya naay hubad nga 7th day of the week. But kung modagan ka sa Hebrew manuscript, kasagaran pong hubad ana gyud 7th day after 6 days works. Dili yun na ingon nga giklaro gyud dito 7th day of the week. So mo na nga ang pagpatunong sa adlaw ceremonial. Di ba? Na karon ang daan gud nga igpapahulay matud pa ni San Pablo sa Colosas 2:14-17 landong siyado. Now timan-i nga sa napulo kasugo nga gitawag na tug divine law, moral law, Sabat ra gyud gi-appeal diha sa ceremonial. That proves nga sakto ang Katoliko nga ang Sabat na ay ceremonial essence. Kay tanawa sa Colosas 2:14-17 nganong ang Sabat gi-appeal ni Pablo hisgot nga landong siyado. But pasabot dili pa tumao. Kay ang pagpatunong lagi ceremonial. No? Sa Hebrew 4 9, nag-ingon nga naagihapoy di of worship, ako lang giparaphrase or adlaw ng igpapahulay. Pero sa 8, gipasabot ng lain ng adlaw. No? So, lain ng adlaw. So, ato nang diskubrihon. History will show us nga ang mga authorities sa iglesia, sanglit landong lagi itong daang igpapahulay, na ilang gi-change to unang adlaw semana, which is 7th day gihapon, kung ibase sa balaod. Nga naman, kay 6 days works, 7th day rest, na asa man ta mo sugod og count ana, asa man ta mo sugod og trabaho ana Lunes. Di ba? So Lunes ta atong unang
adlaw sa trabaho, ikapito, Domingo. So, tunong gihapon. Mo nang giingon sa Catechism 1166 nga ang Lord's Day Sunday gitawag pog 7th day. Mo na gitawag og new 7th day. Oh. So mao na nga sa pinadayag 1:10 ang exegesis sa Katoliko na si Juan gatumbok sa Domingo. Wa lang koy panahon pag drive bugayo ana. Ang mga early fathers klaro kay na. Nya mas mutuo ko sa mga early fathers kaysa mga mga modern exegetes aning Biblia nganon. Kay ang mga early fathers, some of them direct disciple yung mga apostoles. Sama ni Obispo Ignacio, si Polycarp, si Ireneo. Si Ireneo, although obispo siya, pero ang yang teacher si Polycarp. Dili gyud siya direktamente nga ang yang master o ang yang teacher apostol. Ang yang teacher si Polycarp. Si Polycarp ang yang teacher si John man. So may connection gyapon si Ireneo. So nya kanang mga tawhan na akong gisgutan puros na mga Katoliko. According to history, that proves nga ang tinuod gyud nga iglesia mao ni nga Katoliko. 60 segundos. Okay, wa na koy panahon nga mo explain gyud og ayo pa. Ako pagaling usgutan po ng katong sa larawan unta kay gisgutan man na sa unang sugo nga ang gitumbok ana dili po na tanang larawan gitumbok diha Dios. Katurang mga idolos. Sa programa sa CFD amo na maning na discuss. So ang Sabat hanging gihapon kay daghan pa ko untang hisgutan ana pero wa na koy panahon. Daghang salamat ug maayong hapon. Okay, mao katong atong igsuon no. Si Brad Silbert Dunduyano sa CFD. So iyag yung gi-scrutinize nga ipasabot gyud nga adunay mga kuan lang no mga ceremonialo o moralo. Ang ceremonialo mo kana nga karon panahon na wala na siya gina-aplikar mga kaigsunan. So doon na pa man kitay mga taas-taas po nga ano oras niya. Pwede ka mo nga makapangutana. Kaya na pa mapunta sayang man po ang oras nga ato ang kuanan dili nato serbisyuhan mga kaigsunan. Mangutana ko ni Brad Silbert. Okay. Bahin sa imong gisgutan Brad nga moral essence metungod sa adlaw. Nga not necessarily nga 7th day of the week. Sa inyong simbahan, pananglitan dunay usa ka grupo sa mga tao nga Katoliko nga ang ilang pagsugod og trabaho Martes dayon mo rest sila og Lunes sa pagsimba. Uyon pa pod ang simbahan. Kay kanang imong punto nga not necessarily nga 7th day of the week yun, gadipindi kanus ka magsugod unya basta dunay 6 days nga magtrabaho pagka-kapitong pahulay. Bot bay pasabot nga mahimo nga ang sa simbahang Katoliko dunay mga tao nga bisag unsa pong adlaw siya mo rest. Sumala sa ganda nga salamat Brad. Sumala sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia nga ang direktamente yung giingnan una mga katugyong mga leader no sama sa mga apostoles. What you bind og loose, i-bind og loose sa langit. Ito sa common hubad ang inyong idili og itugot usab sa langit. Then sa among pagtuong Katoliko, Catholic bishops mao gyud direct successor kanang apostolic succession ba sa mga apostoles. So napasa nila ang maong gahom. Now, kung moingon ang mga obispo nga i-grant na to kanang gipili sa uban panangit ang ilang 7th day Miyerkules. Kung mo grant ang mga authorities base sa premise mahimo. Pero taga sa pagkumahuman. Pero kung ang mga authorities dili pod mo sanction ana. So dapat pod sakto. Dapat pod ang mga tao mo makikiusa kay sila man ang authorities dapat mo tuo sila, musunod sila sa ang mga tao musunod sa authorities, di ba? Sama nga ang mga anak muhangad sa ginikanan. Di ba? Musunod og unsa may mga tradisyon nila diha unsa ilang gusto, musunod for the sake of unity. So as anak o mga followers, so common sense nga unsa may gihiusahan ron. Di bisan gali ang gobyerno ang first day of work Lunes man. So ang ikapito Sunday dili na ang Saturday.
So mauna nga for the sake of unity, we have to follow the government. Nga ipatahod man ang gobyerno pod sa Roma 13, 1:7. So wa man magsupak kay ay ang mga Catholic authorities ana og gobyerno, wa man na supaka nga ang first day of work on Monday. So ang atong new seventh day Sunday, Lord's Day, Day of Resurrection. Mo nang tubag. Kanang new seventh day sa New Testament nga Sunday di gyud mabasa sa Biblia, di ba? Yes, pero ang Biblia wala magtudlo og tanan litra por litra. We have to use our senses. Nehemias 8:8 apil ang pagsabot. So gitagaan mag-authority ang simbahan nga tinuod. So that's why we have to agree with the authorities. Klaro ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong imong itugot. punto ganiha nga depende sa tao sa moral essence kung kanusa yang 70. Wa pod magtudlo ang mga authorities sa simbahang Katoliko sa mga sakop o miyembros Katoliko nga depende lang ninyo kanus unsang adlaw ang inyong 70. Yes, pero protocol kinahanglan mo sunod ta. Ang mga sumala sa akong giingon nga ang mga Catholic bishops history nagtug-an nga sila magyoy direct successor sa mga apostoles. That's why naa nila ng authority. Ug mo sanction sila anang ubang adlaw or wa tay mahimo kay ila man ang authority. Pero kung kita pod nga mga sumusunod nakahibaluta nga angay po sila sundon kay authorities god, di ba? Sama nga ang anak kinahanglan mo hangad sa ginikanan. So sumala sa pagtuo mga obispo man ang successor gyud sa mga apostoles. Buhat 1:20 gani o sanas example na successor sa mga apostoles obispo. Bishopric sa King James version. So we have to abide ug unsay gihiusahan sa mga obispo. Salamat. Ang napuli sa adto ni Judas no Iscariote si Matias, Yes. ba? Okay. Pero kadto at that time nabilong gyud to siya sa 12 ka mga apostoles. Yes. Okay. Kana bang authority nga gisgutan pila ka bisis dinhi mong gisgutan Mateo 16:19 dayon 18:18 sa binding and loosing man no. Pangutana kana bang giingon ni Yahshua, Jesus man ang inyong tawag sa manluluwas, no? Yes. Kanang gisangunan sa binding and loosing, granting nga dunay binding and loosing. Gawas ana mga apostoles, aduna pa bay gitagaan sa maong authority sa binding and loosing gawas sa mga authorities. Gawas sa mga apostoles. Well, sumala lang sa nahinumduman ako mga apostoles pa no Mateo 18. And then una yung paglitok ana gyud gisingle out si Pedro. Kay nagtuumi nga si Pedro manggihimong Prince of the Apostles, meaning silbing sa Supreme Court pa na Chief Justice. So pero kay wa man mag inusara si Pedro sa paghandle o pagdumala sa iglesia gitagaan mo siya mga kauban. So mao nang giusob ni Kristo paglitok ng gahuma pagdili og pagtugot nga naagid si mga kauban Mateo 18:18. Sa ato pa ang grupo sa mga apostoles ang concrete example ana kanang kahupungan sa Supreme Court no, nga ang mga justices leader na sa tong balaod pero naay chief nga kanang Chief Justice. So mao na mga apostoles mga leader na nga gipili ni Kristo ang chief katong si Pedro nga gitugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit. Salamat. So, ang bot ni mo ipasabot nga kanang inyong mga authorities sa simbahang Katoliko kay dili naman na ang mga apostoles apil na sa giingon sa ug ikaw pa Kristo nga dunay mga authorities. Dunay mga authorities. Yes, kay kung atong analyze ng buhat 1:20 kung ang katungganan sa Revised Standard Version Office, ang katungdanan mabakanti dunay mopuli. So pagkabakanti sa katungdanan ni Judas, gipulihan siya, nag-elect sila, di ba? O si Matias boy napuli. So naagyoy apostolic succession. Yawa man gyud laing grupo gud nga naagyoy apostolic succession kini ramang Roman Catholic Church kay ang ubang religion awahay naman di man maka-justify sa continuity. So that's why naa sa mga obispong Katoliko ang real gyud nga authority. Daghang salamat. Mr. Moderator, taas mga oras, taas pang oras, di ba pwede og mo hatag lang pod gyapon ta og delivery speech? Murag dili na ta makahatag kay gamay-gamay naman po ng oras. Ang atuwa dire kuan lang panag Question question Basig lang. napay uban pod mangutana. Or bisan Whereas mga katong mga kuan da uban mutana dia. Ikaw nay. Ako doon na lang po ko'y kuhaan ba, anak na.
sa Katolik bitaw nga tinuhuan. Mm. Ay, sige. Sige. Dire, lingkod. Usa sa advantage bitaw sa Catholic religion kay nakahimo kini og mga council. The best kuan mangguna siya, authentic process ba nga how to kuan bitaw og usa ka dako kaayo nga grupo nga diin dunay panag ambitay, dili kay usa ra ka tawo ang naghimo sa maong mga teaching. Ang Katoliko is naay magisterium, nagkumpo sa mga kuan kadang obispo, cardinal, muna nga ang mga pagsulbad nila murag infallibility bitaw nga dili gayud masayop kay gikan man na sa pope. No, mura to'y akong ikadugang. Okay, apos pay po dato no kay nagpaabot po ta sa uban nga mangutana nga ang kung dunay mga disputes gyud makalimot siguro ang nagbasa sa Biblia ba nga kung dunay gali mga lahi-lahi ug mga ideya unsa may solusyon na council, just like konsilyo sa Jerusalem, di ba? Kay naglantugi na sila unsa man kinahanglan bagyong isipong mahugaw tong mga hintil o kinahanglan tulion ba bagyod, di ba? To settle disputes pinaging council niya karon kay lahi nimong interpretation, lahi man to kang father, lahi man sa Katoliko, maghimo ang puglaing grupo dayon, which is wrong solution. True council ug mo naghimo gyud since Council of Jerusalem mo naghimo sa mga obispo, di ba? Pag ingon pila man atong New Testament, council of Cartago, Hippo o gipang deklara nga 27, then giapil po tong old 46. So mao na true council. Laing question, Mr. Moderator. Okay. Kung wala ko manlimot, Brad Silbert, usa sa inyong pasikaranan nga giusab na ang balaod labi na sa Old Testament, ang Jeremias 31, di ba nga magbuhat og laing tugon. Yes. Unya nilamba po na dito sa Hebrehanon 8. Pero ang pangutana, ang kasuguan bagyon, matang ba sa kasuguan mo giusob sa maong tugon og ang sistema kung diin siya gipatik? Sa gisaysay na ako kaganina, kung basta may galig balaod, we have to think sa duha ka essence, no? Ceremonial o moral. When we say moral, bisan pagbag-ong tugon, dili gyud moder ang mga authorities ug subana kay common man na prasa na ngayo pangawat. Pero mayong kay kag adlaw igpapahulay. Dili man gyud na malunlon nimo moral, no? Na maisip man gyud nimo ng ceremonial. Kay kung wala pa na siya ceremonial essence, nga nung giapil man na San Pablo sa pagdikta niya unsa na mga ceremonial, di ba? Nga shadow. So mo na nga ang mga early fathers nagunahuna nga oy kini atong ilisda ng yang ceremonial essence ang pagpatunong sa adlaw ug mo nang adlaw sa pagkabanhaw. Atong klarohon, Mr. Moderator, no. Ang akong question manggod, kung unsay sistema di napati kay dili ba ang 10 commandments didto man sa papan sa bato? Yes. Hasta ang ceremonial law, pinagi ang Moses dunay mga sinulat adto sa linukot. Diba? Kanang Jeremias 31, lamba sa Hebrehanon 8, sa akong nabantayan diha na linggatan, kung diin gipatik ang tugon. Sa Hebrehanon, klaro kay nga gipatik sa hunahuna. Yes. Og sa kasing-kasing. Wala ko mangutana og matang sa sugo. Ang sistema kundiin gipatik. So, kay diha man sa sistema sa pagpatik, dili ba nga ang maong bag-ong tugon, mao nga ang 10 commandments, example lang sa 10 commandments, wala mawala kundili diha lang gipatik sa huna-huna o kasing-kasing. Ang simbahang Katoliko wala magtudlo nga giwala ang napulo ka sugo. Gani klaro man tong Mateo 5:17, wala man ni si Kristo aron pagguba sa balaod. Dili pagtuman. Diya sa pagtuman, dili na sabton parehas og dagway tanan ng sugo. No? Naanay katumanan nga malahi na, for example kanang bunyag. Sa daang tugo dili man na bunyag. Circumcision man na, no? Gipasabot na ni San Pablo sa Colosas 2:11-12. Kay siya man tong circumcision kay daang kasabutan, ang katumanan ana mao nang bunyag. So, sa dihang na since na nagbunyag, sabton ba na nga gilapas ang balaod? No.
katumanan ang bunyag sa circumcision. Mo na nga pagtuman gihapon na. So kanang pagbantay sa adlaw igpapahulay, wala na gubas Katoliko. No? Kaya na amang di worship, Hebrehanon 4:9. Pero unsang adlaw na, gipasabot sa 8 nga lahi na, mo nang diskubriho na. So, ang change sa adlaw, fulfillment. Kay katong daan lagi siya duman, so gipaabot ang bag-o. Og mao nang adlaw sa pagkabanhaw, nganong dili gid makauna-una ang mga tao ana ba nga si Kristo gusto niyang ibalik Domingo. Ano man? Kaya nganong ang Domingo may iyang gipa-espesyal, di ba? Pakita siya Domingo. Adlaw sa Pentecostes Domingo. Pagsaka niya Domingo. Nganong napuros mo na Domingo? Di ba? Oh, so mao na nakita sa mga early Christians, labi na sa mga early fathers sa Katoliko, mao nang diha gi-transfer ang fulfillment. Kailan nung lagi itong karaan? Daghang salamat. Pangutana. Pangutana. Follow up. Imong gipamatuod nga ang simbang Katoliko mao ang matuod nga iglesia nga naa diha ang tinuod nga mga authorities. Yes. Okay. Now, dili ba nga ang balaang kasulatan mao gyud ang batakang balaod sa kahitasan nga subayon sa tao? Yes. Walay exempted tanang tao. Yes. Bisan pa nang giingon nimo nga mga authorities. Correct. Karon giprove sa simbang Katoliko nga ang Lord's Day nga matud pa nimo mao na ang bag-ong 7th day. Yes. Unya mao na gid na ang adlaw nga sa matuod nga katawhan sa magagahom. Pero ang maong mga authorities dili ba nga tungod lang sa council sa maong mga authorities nagmugna og maong adlaw nga wala gyud mapakita sa kasulatan sama pananglit nga mabasa ginato sa kasulatan nga anaw ng adlaw sa semana maong adlaw sa Ginoo. Okay. Wa gyud tay mabasa na. Okay, now Nga nag-ingon nga ang ng adlaw sa semana mao ang adlaw sa Ginoo. ang binding and loosing lagi makita na to na sa hiniusa nga konsilyo sa matong Council of Jerusalem. Then take note nga ang konsilyo sa iglesia wala mag-ingon nga katurang Jerusalem. Since naa nila ng otoritiha, so kinsa po'y successor nila, valid gihapon ang council. So kung moingon ka nga ang konsilyo sa iglesia katulang Jerusalem, wrong. Kaya ang iglesia padayon man, kaya ang ginghirian ni Kristo magpadayon man. So ang authority sa mga apostoles di man ka makaingon nga ilara na. Naaman sila'y successor. Sama nga ang presidente, kinsa may makasunod sa authority ni Aquino, di si Digong, di nugwa na po si Digong, ang iyan na pong musunod nga presidente na niya ang gahom. Yeah, kay mga obispo may nakasunod sa authority sa mga apostoles. So whatever council nga himuon sa mga obispo, binding. So kanang pagsupak sa Seventh-day Adventist atong Council of katong Laodicea, sayop sila. Wa sila mo patuo sa konsilyo nga ingon si Kristo, bisag unsa inyong itugot og idili og itugot na ko sa langit. So valid tong Council of Laodicea. Imong giuyonan nga ang balang kasulatan mao gyud ang batakang balaod Yes. sa kahitasan. Bot bay pasabot nga kanang inyong giingon nga authority sa simbahan hamutang og doktrina nga bisag wala gyud gisulti sa kasulatan. Di ka kaingon kay kana galing pag-ingon nga naay gahom ang mga obispo binding and loosing, dili man na kay mo ingon wala sa kasulatan. Gikan gyud na ni Kristo, si Kristo may giingon ana ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot mao na gigamit sa mga obispo. Sama nga gigamit po na sa mga apostoles. Buhat 16:4. Okay, Mr. Moderator, napamantay laing mga panahon no. Di lang ko kutob kay ngano kay kung tugutan pa lang ta nga doon na tay delivery gyapon nga pagsulti. Doon naman po tayo ikasaysay ug unsa o nato pag practice ka nang gitawag og sa binding and loosing. Kaya lang ko kutob. Katura Okay. ko pangutanan. Kino mao kadto ang ilaang panagka lantugi mahitungod sa ceremonial law or sa moral law mga kaigsunan. Nya doon na pamantay almost 15 minutes. Pwede pangutana? Pwede ba, Brad?
Pangutana. Na ako'y pangutana sa atong halandong moderator kung ipadayon pa ba ning debate kay murag doon na magoy mga kaigsuna po na akong awa naman, namingaw naman ng inyong awa na may debate. May itong na debate kung kayo makatawa po sila. Dengan salamat. Unsay pangutana, ipadayon ba? O ipadayon po, naapa ba kuno debate o pwede pa ba magdebate? Muna ang pangutana. Kay mangita po tagpares o para nga malingaw po sila ba? Kini nga to ang programa, gapadayon. Pero wala palay mga schedule o kinsa po iya ang kaatbang nga mo debate. Pero ang maong debate gapadayon. Pero wala palay formal nga schedule mga kaigsunan. Okay, naaman nun katuwa itong higalang Adventist, naman ta may gisabutan din, wala no na materialize kay wala na po siya mo aridri. Yeah, so kung naay ma-schedule na agyo na. Naagi debate, dili gyud na mahitabo. Naagi gyapon debate. So ikaw Brad Silbert, pwede pa ka Yes, okay. Makapahayag kay napamantay mga 10 minutes. Okay. Now, sumpay lang nako to ko ganina. Okay. Now, kung muanha lang yung tag Biblia, kung Biblia ra gyud mo atong saligan, no, kanang gitawag og Bible alone. Sa Katoliko nga baruganan dili gyud nato makita tanan diha. Muna nga supak gyud ang Katoliko anang Bible alone kun sola eskriptura. Kay bisan gani sa buhat ni Kristo, no, dili man nasuhat tanan sa Biblia, no. Juan 21:25. Di ba? Katupong si Kristo gali doon na siya gisulat sa yuta, kato galing batuon na unta tong mananapaw kay patyon lagi nila kay balaod sa mga Hudiyo patyon ng mananapaw. Di ba katong pagtikubo ni Kristo sa yuta doon na siya gisulat. Mabasa ba ko na sa Biblia? Di ba? Ang Katoliko interrupt ko Brad. Na may giingon po gudya sa iyang basahon nga ang tanan yang mga basahon kung isulat yun tanan dili maarang sa Biblia. Yes. Usa katong mga gingon dia nga mga nilokot nga basahon gani. Kita ato wala gyud tay kalibutan hantud karong panahon na. Yes. O unsay nasulat didto. Yes. Usa ang Biblia klaro jud kayog ato lang yung tun-an. Dili gyud tanan gyud nga forget kay dili mabasa sa Biblia, dili na lang tamo tuo. Correct. Yes. Atong gamiton atong common sense. Yes. Kinahanglan na agit common sense. Pero sa nang kuan Brad kanang asa namatay si Juan? Di na matubag sa Biblia. Dili mo na matubag. Wala mo record. Sa ato pa under confirmation pa na. Yes. Si Santa Maria namatay ba tug wala? Di mabasa sa Biblia. Pero ato na lang gisabot nga tao man to si Maria. So niya gito Sibling kamatayo. siya nga namatay. Pero di mabasa sa Biblia. Wala na ba? Wala na nga mga sitwasyon. Yeah. Dayon napay lain pa na Brad, no? Which is tingali mo lahi po ni sa baruganan ninyo o sa uban nga. Pero nang pagbunyag giunsa, no? Pagbunyag giunsa. Now, kung mubasa ka sa Biblia katong bunyag ni Kristo, di biya yun makita da sa Biblia kung gitusmaw ba to sa Kristo o giwisikan ba o gibubuan. Kay pag ingon naman na sa paghuman gyud og bunyag ni Kristo mihaw siya sa tubig. Kung gamitong basihan nga ay gitusmaw gyud si Kristo kay nihawas man siya sa tubig. Timan nga human na siya bunyagi ay siya mihawas. Sa to pagatong hawas wa na apil sa bunyag. Ang atong nakita dito Brad si Ginoong Hesukristo nakita ginatuto sa Biblia nga didto siya gatindog sa tubig. Pero wala giingon nito nga gitusmaw siya. Wala. Pero mingo ang uban mo sabot ana nga tungod kay daghan tong tubig so gitusmaw gito. So spekulasyon na lang sa tao. Pero dili gyud makita dito. Gawas og naay video ang atong Biblia makita gyud giyon sa. Di ba? So ang Katoliko moingon nga si Kristo dili gyud makita sa Biblia giyon sa pagbunyag. Pero sa tradisyon mo tuo mig tradisyon sa bunyagod nakita sa Katoliko sa tradisyon tulo ka klase. Sinuod ng tusmaw. Sakto gyapon ng sprinkling o wisik o kanang bubo. Kay kanang sprinkling litag naman na sa Ezekiel 36:25. Paghugas og mga sala nga paagi og sprinkling, naasa man na natuman sa Katoliko. So mao na nga ang Katoliko mo nakatarget kay kanang tulo ka paagis bunyag gitudlo gyud sa Katoliko kanang bubo, sprinkling og tusmaw.
Pero ang uban kay musupak man sila anang bubo. Kay ang ila sprinkling raman so kulang ilang gitudlo. Muna among baruganan, brad. Okay. Wala naman gyud kita igong oras. Oh.